Sa man kadingan ni oy. Pag-or gid ka gitong buhay diri gipakaon saba kayo kaniya. Lakaw ni tubi, lakaw ni tubi. Lakaw ni tubag. Dito ba dito. Ay kung palaguta ba ihaw tra karon ha. Dito ba? Na. Uy, bayot! Tungo mo na kabal kanding! Uy. Nanapog kang bata ka, kulira kay ka mo abot pa kang kalit. Unsa man po'y toyo nimo? Ayaw, agi, awaya kanding ba? Sawa dia. Magbuhat man ka daw magwa man ang kandeng. Dili, jud, bayot lang ka. Bayot bitaw, nagsurang-surang ra ka diri sa kuha. Uli ra ko dito sa inyo ha. Inom dyan, mula ka lola bonjin. Ilog dia, wala nga virgin ka karon, basig kuto-kuton tagang bata karon. May pagmuwawa ka diri. Nagsamok-samok ra jud ka sa kuha. Ulit day ka imo. Makasurok kinig dugo ning bataan yo. Unsa kag amigo nang nako ning bataan ni. Kanang kit. Unsa din na imong gigunitan? Dulaan. Dulaan. Bapo na. Unsa no paggamit sige daw, gamitan daw. Okay. Binuang maning bataan ni mamunal man ka. Anak ko gamiton mo unsaon pag ana dili kay sa kuan mo ibunal. Nanak, magpunin gamit, tanawa ha. Oh, yawa bata. Uy, unayon man yan ka og galingon bay. Grabe sa gahi yun. Dili masakitan bay kanang kit. Dili na sakit imong dulaan. Tistingi daw. Okay. Oh! Ano ka dili sakit? Ni, manggol, bayot ang kaoy. Sakit ba ka? Agay, sakit ang kanina. Oh! Agay bang! Koy! Ay, sigdol-dol ng bata ko'y kamatakdan ko na sa imo ha. Gani ho, kung ilad ni magpurma o, tanawaran ng bata o, kalayo rin yung duha. Bitaw, Kung sabay labot din yung magdulap din yan bata di ay. Bungol ka, niingong ko, dol-dolo ng bata, kaya matakdan na si Muha. kau gali ko'y, kung makita ka kadula, kan kaparehas nimo og edad o kaparehas nimo og naong. Oo, tanawa o. Bunalan, magani ka, kaya wag ganahe si Muha. Ay, kusik pa muna sa kuha. Sakit ra ba kayo na? Sige ron, hilabte daw na. Bata na ko'y, ikaw dako na kay kag edad. Hirap tabayin ako ng bata. Nga wala man. Ay, agay! Sakit na na balik na imong dulan. Wala ko salaan na. Mas tanawa, gibali na. Ikaw gisala anak kay nagdulduol ka ng bata. Siya ram ginapuspo sa kuhanin. Natanawan na ni Karuno. Wala na siya dulaan. Dili na ko ni sala. Siya nagpuspo sa kwataram nila. Gubana na. Dili na ko na maayo. Wala ni mo, koy, oy. Sa kuha pa maglagot. Hindi man ako sala na. Ikaw meron bunal sa kuha. Oo, tanawa, nihilak ng bata. Koy, awag ina, mito tika nga ayog dol-dol, ana. Di pa muna ko salaan ako. Siya ram ginapuspo sa kuha. Uy, gilak-gilak niya. Dili ako nagbuba sa iyong dulaan. Saka ra ka. Tanawa ko, sungugon pag yun. Patay doon kasama na na. Tara pre, atong itong pre. Nagtuog ko, wala ka ilas sa amahan ba? Pagbalik ka na ko'y tanawa. Impas Ayaw ka. gawa dia ha. Ayaw hawa dia. Ay, kakapapa ka nun. Sa mga manangin, bang di ba na ko nagbuba sa iyong dulaan? Ikaw magkubat na ni. Na, ikaw rin din nagpukpok sa kuha na. Ayaw di ko pasangin le. Ikaw magkasala, ikaw gawin kong kaulo. Baka ko nung kay ka ako dyan imuang pasanginan ba? Una! Matanawa dulaan si mong anak, giguba na niya. Pastilan. Ano yun? Karon lang. Sus! Impas gina ron, tanawa. Kuya pa na. Bukol-bukol. Dili ako sa daan ha. Yun sa mga niya. Agap tayo magkait ka. Hindi pahilak ka. Pahilak ka ng bata. Tanawa kaluyan. Pahilak ka ng bata. Ilong. Bunalan pa? Tara na. Ilong na. Tis ko itong bataan ko. Siya pa'y namunal. Ako pa sige pasakinan. Liwat ka kasi kong papa.